No, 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 no. Hello. So karon mga auntie is magluto ko pamahaw. So luto ko is itlog nga na ay sardinas. So lami kay to siya, no? Perfect kay nasa itong pamahang sudan, no? Sa mga dili arte dira, no? Para sa inyo lutuan kamo og sardinas nga butangan itlog. So tara mga auntie, wa pa naluto akong nilungan pero hapit na siya. Kuha na siya kanang nihubas na siya pero palutuon sa siya, diba? Anak magiging maglungag, no? So dili sa nato siya kuhaon kay bago pa man siyang nibuka o ni mala. So ato siya siyang pa dugay-dugayon sa kalagay para maluto na siya maayon, dili ta mga lanam. So atong pagsugdan mga auntie ang pagluto sa ato ang sudan nga pamahaw nga sardinas with itlog. Sunod ang ahos. Sunod ang bombay. Sunod ang kamatis. Authentic sardines. Musta ikaw? Wakwak. Ha? Musiwakwak? Pero nga pagturyakol. Na hi. Hi, cool. Gugunsa ka? Hoy, katul o lokol? Hi. Babay sa, babay. Bye-bye. Kiss, flying kiss, dali. Flying kiss, tarong nga, flying kiss. Bye-bye. Na babay guys. Bye-bye. Guys.